Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta? Hapit na ang Pasko no. Pila na lang ka-adlaw, Pasko na no mga ka-listeners no. Ug advance Merry Christmas and Happy New Year. Ug karon di ay atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. Ug sa dili pa no akong basahon ning naay pipila nga nag-comment no. Si Saidi Kanyiti. Salamat kayo sa drama bossing ug sa mga sumpay nga mga part na sad among atangan. God bless. Okay, salamat kayo no sa pagpaminaw sa ID Kanyiti sa pag-abang no sa part 15. Mao na ni siya no ang atong part 15. Thank you kayo no sa ID Kanyiti o Merry Christmas and Happy New Year no. O kang Mami Bisdak, salamat sa mga drama lods. Merry Christmas amping from KSA. Okay, salamat kayo no sa pagpaminaw Mami Bisdak no. Merry Christmas sad and Happy New Year. Thank you kayo no sa pagpaminaw ang diha sa PSA o kang Len Sebmin. Thank you kayo idol sir. Merry Christmas sir. Amping kanunay. Okay, Merry Christmas sad no. Len Sebmin. Thank you kayo no sa pagpaminaw. O kang James Savero. Salamat kayo idol sa pagpaminaw no. Thank you kayo og advance Merry Christmas and Happy New Year no. Og kang Nichelis Modit. Thanks ulit sir. Okay, way sa paya no. Nichelis Modit sa pagpaminaw no. Merry Christmas and Happy New Year. Og kang Sarati Huyano, Sarati Hano. Thank you idol. Bitin man ko makalingaw man good. Okay, way sa paya no. Sarati Hano sa pagpaminaw no og Merry Christmas. Diha. O kang Saidi Kanyiti. Salamat ulit bossing sa tuloy-tuloy sa sumpay sa mga drama. Lingaw kayo mi bossing sa imong mga programa. God bless. Okay, thank you kayo no. Saidi Kanyiti sa pagpaminaw no. O advance Merry Christmas and Happy New Year. O karon no, dito maglangan ang laing sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Baby Omega Flores. Katkaton ko ang langit. Magandang umaga. Okay na ni. Okay na ni. Ako ni i-post. Yan pa. Butangan pa din ako caption eh. Unsa kay gwapong caption ha? To a very special girl who touched my heart. This is for you. Mauna na kapaviral sa mong video, bay. Kana imong i-caption. Tay para ko da. Kinsam nilang bayhana di ay kay daghan na ba kayong nangangkon nga sila kuno imong gipasabot? Why, charcharam ko na akong ibutang gud. Para kuan ba? Mura sa mysterious ba? Nagkatsambagid ko na. Di gyud na tsamba, bay. Naabot na gyud ang higayon. Imo na gyud ang time. Liman ka ha? 1.2 million views og 9,000 shares in just 1 hour. Magsaka ba gyud na bimbo? Ikaw na gyud, bay. Lipay bitaw kay ko bay. May tag musaka pa. Sigurado gyud ko, bay. Musaka pa lagi ni. Dagan na mo gipang tag-an ni god. Ako mga friends, mga paryente, tanan akong kaila. Salamat kay bay. May na lang ba? Makabawi ko sa akong mga atraso nimo. Nanasuga na bay. Ayaw lagi na hiskot eh. Man na. Oh. Bay Lance, nganom ka? Nagkabantay ka sa akong lawas, bay. Ha? Nidao ko sa. Duda mo ko ba nga di na ko magdugay? Unsa? Uy, bay. Ayaw nang istorya ha, uy. Wag ko binuang, bay. Kaya bawa ko sa akong lawas. Ha? Unsa di mong pamati? Nagpadoktor na ka? Sukad nga giputol akong duha ka mga BTS. Wa na ko balik doktor, bay. Uy.
Oo niya. Nahibaw na imong pamilya. Dako na kong damage na hatag sa akong pamilya ba eh. Di na ako gusto nga mapunan pa. Bay, ayaw na. Naunsa mo ka? Bay, Lance. Sultihin sila. Mas mag-uol sila, bay, kung di ka musulti nila karon. Ugol niya na sila mahibaw kung wahi na. Ay da, di ta mangisgot na ba eh. Kana imong video atong hisgutan ba eh. Katrawaw! Nisaka na sad! 1.7 million na oh! Trawa! Ha? Uy, Lagi, Chok. Pero kung wa siya musulti na ko, Chok, wara sabi ko makabantay. Kay, nigamay na magiging siya, sukar sa iyong pagkadisgrasya. Pero, lahi gidang niyang pagkadaot ron, Chok. unya, wa siya musulti sa iyang mga ginikanan? Wa lagi ko, no? Uy, angay silang mahibaw. Pero, di ko ganahan nga magikan na to ang balita, Chok. Di ko ganahan nga makaingon si Lance nga ako siyang gitraidor. Mausab, pero kinahanglan gid nga mahibaw sila, uy. Pangita ko paagi. Uy. Si Ma'am Violeta, Chok. Tubaga. Hello, Ma'am? Hello, Bimbo. Congratulations! Salamat, Ma'am. Finally, nag-viral na gyud ka. 27 million views na, oh. Lagi, Ma'am. O, salamat sa support, Ma'am, ha? Ay, way sa pa yan, uy. Gamay ra kayong among support. Itandi sa milyon-milyon nga ni suporta nimo. Mao nga congratulations. Niabot na gyud ang imong gipangandoy. Oh. Samot na gyud kagara tong tawhana. Samot na gyud. Makalagot. Oh. Kinsa na? Ako. Oh. Ablihe. Wait, kadali, Mom. Ano man to ganina? Unsa ba? Namusdak man kagpultahan. Unsa naman say problema nimo? Wa mo gututuyo ah. Imo gihapon kung tagaan ana nga rason? Si Bimbo na sabon sa. Oh. Usa magay problema nimo ni Bimbo. Karon sikat na siya. Ug angay lang nga ako siyang i-congratulate. Angay sad gani unta ka nga mo congratulate niya? Nganong i-push man gyud ko nimo anang Bimbo, mami? Unsa man? Gusto ka nga ma-in love ko niya? Oh. Gusto ka nga mahimong kami? Oh. Kuwang naman lang gud nga imo kong i-match niya, ma'am? No. Of course not. Unsay of course not? Nagduda na gani ko nimo nga gusto nimo nga kami ni Bimbo ang magkadayon kay wa na mo ni Mike. Oh. Am I right, mommy? Oh. Oh. God. Nganong nakasulti og ingon adto ang akong anak. Nganong i-push man gyud ko nimo anang Bimbo, mami? Unsa man? Gusto ka nga ma-in love ko niya? No. That's not what I meant. Gusto ka nga mahimong kami? No. Of course not. Unsay of course not? Nagduda na gani ko nga gusto nimo nga kami ni Bimbo ang magkadayon kay wa na mo ni Mike. My God. Ganong nasud man in taon ni sa iyang huna-huna. Ngano man.
Human na to pangaon, magsulti ta. Ngano day karon na lang, ma'am? Okay. About sa gahapon? Althea, I don't know nganong nasud to sa imong huna-huna. Kung nganong nakasulti ka ato. Mo dinay gihapon ka anang about ninyo ni Mike? Wa may relasyon ni Mike sukad pa ka ni ato. Wa lang mo'y label, mami. Pero doon na mo'y feeling sa usag-usa. Og dili ka makadenay anak kay obvious kaayo mo. No! Oh, come on, mami. My God, you're overthinking! Okay. Dili na ko mo argue. Ikaw rin nahibaw ko na makakauwa. Wa lang mo'y label, mami. Pero doon na may feeling sa usag-usa. Og dili ka makadenay anak kay obvious kaayo mo. Obvious? Kami? Diyos ko. No. No. Okay. Dili na ko mo argue. Ikaw rin nahibaw ko na makakauwa. My God. No. Maabot gid ito og 76 million views nga video nimo. No? Yes, Jo. Grabe, wag ko magdahom, Jo. Hala, no? Daghan ang miingon nga ang imong caption mo'y nagdagbida adto. Kay misteryoso man kaayo. Kinsa ang imong nga gipahinunggan adtong kantaha. Bitaw. Kwan, Jo. Ngano? Kwan, Jo ba? Si Ma'am Violeta ba? Ngano si ma'am? Wala lagi siya mukontak na ko. Ha? Sige, manunta siya update na ko. Pero, isa ka nanunog taas kayo akong viewers. Wa na ganoon siya ik. Nabisi siguro. Basin sad. Kuan. Ikaw na gisigag tanaw sa mga tao, Bimbo. Labi na sa mga bading o babae, oh. Lagi, Jo. Apil patumboy. Kanina naman sila sa simbahan, eh. Ako lang ismailan. Ikaw bahala. Smile ako. Hi, Bimbo. Guraan mo yung pili ang mga tao. Lagi. Hi. Chok. Si Ma'am Violeta o Althea, oh. Ha? Naana sa ng feeling celebrity. Ha? Imong idol ay si Bimbo. Kuyog ni Mike. Ado ta sa pikas mo, agi, Althea. Dili ta diha. Ha? Dali na, Althea. Hurry up. Ma, makabangga ka. Ay, sorry. Sorry. Dili pwede ka magkasugat ni. Dili pa ko ready magkikatubang nila. Dili pa. Alo? Nga naman to, Chok. Klarong itong nakakita na sila nato, pero mitipas lagi sila. Ano ka to sila pikas mo agi? Ito na, Bimbo. Mamaulay na ta. Ha? Sakto bagutong akong gibuhat. Klaro kaayo nga nakakita na sila namo. O kami sa nakakita nila. Pero milikay ko, ngaway igong rason. Usa kay ilang ikasulti. Si Mike, usa kay iyang gibati. Oh. Ngano ka? Kibaw ka, ma'am? Funny kaayo ka. Unsa? Mura kag teenager nga nakakita sa iyang crush. Pero dili pa makaharong maong nilikay. Althea. Luuyan na sa sakong uyo, ano? Ilong mo na sa kayo, sintang nagkuri-kuri sa bisan unsa na lang. Klaro kayong dili gusto makistorya. Ay, katong nahitabo kanina.
Klaro mo itong si Ma'am Violeta ang nilikay. Di mo ito sa Altia. Pero, nga naman. Nga nung nilikay man si Ma'am Violeta na mo. Ay. Mura kag teenager nga nakakita sa iyang crush. Pero dili pa makaharong maong nilikay. No. No way. Gibugal-bugalan na lang ko sa akong anak. No. May message si Bimbo. No. Di ko ni pasahon. Gikan karon. Mudistansya na ko nila. Mudistansya na ko. Huwag gilisi ni Ma'am Violeta na. Tingali. Busy lang gid siya. Huwag mo bantayin akong message. Huwat-huwat lang ko. Oh, huwag yapon gisi ni Mama kong message. Murag lain na hita. Murag tunam gini something. Unsam kay problema? Dili man ingon inis, ma'am. Ngano ka, Chu? Kung yun na nga di naman agad, dili mo reply, dili mo sin, pasag di na. Ayaw nagsusiha kung ngano. Hindi mo kung ingon anak si Ma'am Violeta, Chu. Ingon na siya, Bimbo. Ha? Mas nakaila ko niya. Ug sultihan ti kakaron. Ingon ana si Ma'am Violeta. Dili na ni bag-o nako. Ha? Focus na si mong kaugalingon. Ha? Ayaw na pag-unaw na sa uban. Uy. Ay, Violeta. Oh. Dini na lang ko kay wa kayo tao. Mag-review ko dali-dali. Mag-quiz ra ba sa akong sunod subject ya? Yes, I know. Sila si Ma'am Violeta o Altia. Muagi sila din eh. Good morning, ma'am. Good morning. Ay, Pahiya ka, unsa? Oh. Ngano ni katawa man ka? niapil lang ko kay luoy kay ka nga mukatawa nga ikaw ra. Tingali! Naka-realize ka na kung kinsa ko o kinsa ka lang. Sorry. Agay! Sorry! Agay! Bisit siya. How dare he? How dare he do that? Nga nung to ganina? Wa man doon ako planuha. Sus. Uwat na lang ko ining ipatawag or, di ba, i-kick out. Asula sa dako eh. Nga nung ako itong nabuhat? Undang ka? Oh, Chok. Mo-concentrate na lang ko sa akong vlog. Pero ano gud kayo? Pwede naman kang mag-vlog bisag mag-eskwela ka? Chok, di ba doon na may giingon nga you cannot serve two masters at the same time? Sa una naman na, karon uso naman ng multitasking. Ondang lang gid ko, Chok. Sigurado na ka? O, Chok. Kukusan lang ginako akong pag-vlog samtang uso pa. Nakasugod naman ko. Padayuno na lang ginin ako. So di na lang gid ka magsinger. Singer/vlogger, Chok. Una-una nagmahayo eh. Tingali ba yung magbahay ka? Mas magmahay ko kung maghuwat pa kung mag-out, Chok. Ha? Unsay? Unsa tong gisulti nimo? Ah? Mag-kick out?
Kuan. Klaro ra gud Bimbo, wa ko kasabot. Ay, bitaw, Choy. Kuan ka ng namon ko'y wag itugan na magod. Unsa man? Nakasa ko. Nakasa sa eskwelahan? Nangulata kag maestro? Ha? Wa sa Choy. Nanguyab kag maestra? Wa, uy! Unsa man mo sa? Ha? Unsa? Manay na itabo, Cho. Pastila ni mong bataa ka. Cho, wag ito na ko tuyo, Cho. Nihaw ka niya, wali mo tuyo ah. Iya mo kong isagpa. Lain sa kayong mubawas ko niyang sagpa. Pero dili to lang higayon nga iya kang gisagpa, di ba? Mauga di nga napuno na tingali ko. O tingali, tungod kay di na nako si amo. Sumundang ka tungod ana. Muuna-una na lang kagundang. O, Cho. But na mo Bimbo eh. Bahala ka. Bahala na kas kinabuhi ni mo. Di na nako hasulon ng kong kagalingon ni mo. Sorry, Cho. Di naman unta ako musulti ni mo kay mas stress niya ka. So nagtuo kang wako ma-stress ka nun? Kay mitugang ka? Malagi. Sorry, Cho. At to pagsuri kang Ma'am Altia. Hindi ko eh. Hindi ko, Cho eh. Tamparoson pa niyon ko usab niya. Bahala ka. At tubangan ang problema ni mo. Dako naman ka. Ay. Lawgawa. Nakasa na sa kong tiyo inida. Nakahatag na sa kong kahasol niya. Tulong nakaadlaw ni Labay. Wa may kisa ang mga madragon. O basin, wala din madugan si Ma'am Altia ni Ma'am Violeta. Oh, milagluha gud. Tepa, kung wa siya matugan, posible ka nga posible ka nga nadutlan siya sa kong hawak. Gusto, posible doon. Pero, as kang nihunatang siya, no? Og ipadakop ko, patay. Lisod na bagay ispilingon ang utok at ang bayana. Mundang naging kuskwila eh. Kaya, uwaw kayo kung adto niya ko dakpon sa eskwelahan, sa classroom ginamo. Umadayan, akong idrapag akong mga subjects. Pero, unsa may akong ibutang rason? Skang! Labaran nun sa akong utok. Uy! Abi na ko kinsa na. Si Lance mo na eh. Hello, Lance! Nanawag lagi ka ba eh? Wa ko nakadisturbo ni mo. Waraman! Unsa na yun da? Magmarites ako karon. Not in good terms kuno ka sa mga Mondragon. Di mo ka magkapunit na ba eh? Doon na ni chika na ako. Wa naman kuno mo yung tagdanay bisan ni Ma'am Violeta. Grabe sa source ha? Pero doon na yung bitaw ko ilaing tuyo ni mo bay. Oo, saman? Opportunity ni bay. Oo, saman na? Bagong nag-abli akong Uncle Augustobar. Girekomende ka. Tricky ang gabi ito. Mga foreigner ang kadaghanan sa mga customers kay naaman suit sa resort. Wa pa nailabot sa tip. Nga ikaw. Undang na lagi yung swila, Cho. Mauni ni ang akong ikahatag nga rason. Bahala ka. Almost 1 week na nga ako makakita sa gako. Nasakit ka? Mirisi niya. Guys, ni-drop out man di ay si Bimbo, no? Kay ba kung ano, no? Regular singer na siya sa The Bar Rocks. May undang siya? Nakadungog na sa ko sa ubang mga estudyante, ma'am. Uncle ko no ni Lance ang takiyaan ang resto bar. Iyang gibahilwang iyang pag-eskwela tungod lang, ana. Ugwa makatambag niya si Mike. Hey, ma'am. So what kung muundang siya? So what kung makatambag niya si Mike? Anugon kayo ang iyang pag-eskwela?
Discounted pa gud ang iyahang tuition tungod nako. It's his loss, Mom. Not ours. Dili ni mahimo. Unsa dili ni mahimo? Makigsulti ko ni Mike. Wow! Nakakita gyud kag rason para ikasulti si Mike, ha, Mami? Oh, Abi na kung wa ka na ipakinila. Pa-show ra gyud ito nimo? Ha, Mami? oh, Hapit na mo gyud unta kong ma-convince, Ma'am. Nga wa na gyud kay pakinila. gusto ka. Dili to daangay nga manghilabot ko nila. Oh. So what kung dili siya makahuman sa pag-eskwela? Di na to mag-isgot nila. Thank you, thank you. Thanks, everyone. If you have some requests, or if you wish to jump, feel free to come forward. Unsa na kang orasan uli? Nautuhan naman kag mata. Abi na tong alas 3, Cho. Oh, di ba mahuman naman kag alas 12? Ang banda day nga musunod nimo. Unsa naman lang? Naramsad sila, Cho. Pero nihangyong ko ng Uncle ni Lance nga. Overtime ko. Medyo daghang ni-request ko. Daghang kay ni-request ining gwapo ni mong pag-umangkon. Graa. Pagkagraa. Bitaw, tinuod man ko, Jo. Di man ni ate ko. Dako ni kag kita. Medyo. Pero Bimbo, ang pingin ang lawas nimo ha. Di sad maayo nga magsige ra kag puwaw. Okay, Jo. Oh, Jo, ano ka? ikaw oh. Ha? Gabi ni. Asa? Uy. Oh, Korean man yung nag-post. Oo, gabi na, Jo. Dagan kayong Koreana gabi. Huskang, 120 million views, man. Wow ha. Murag musaka pa kini kay di ba ni mga Pinoy ang mi-view ini. Kini mong video. Jo, murag ko yawan ini. Murag magma-international naman ko ini. Way siguro eh. Alam mo, 76 million shares naman gani din eh. Grabe. ha. Ya, mo share pagi ko ini. Ya ako pagitong ingnon ang ako mga kauban dito sa galingan. Jo, nambarug mo na akong balhibo, Jo. Nga pahigdaa. Namalog man ka na. Bitaw Bimbo. Grasya ginis Ginoo. Dong, grasya gini dong. Usa ayaw kalimot sa pagpasalamat sa Ginoo dong. Jo, di ko na makalimtan. Oh, sige kay ako ning ipang-share sa akong mga amigo o sa ato mga kaparentihan aron nga mosamot kadaghan ang viewers. Salamat, Jo. What? Nganong halos tanan nga na sa kong wall? Video man atong filingero nga Bimbo. Oh no. Really? Ingon ini sila kadaghan nga nabilib niya? Idiots. Kinsa naman sa ting... Si Lance? Hello? Congrats na to, Althea. Ha? For what man? Para sa tong friend, si Bimbo. Excuse me. Dili me friends. Otros ang gago nga Lance. Lex naman ang tinawagtang niya. Nganong naapil man ang utok. Mao gid pinaka-hate na ko eh. Kanang ako'y mutong nga sa mga ingon ini nga event in behalf ni Mami. Magplinastik na sa kus mga tao. Wa man ka magpalibak, Ma'am. Gisgutan di ay ko ninyo. Kisa may dihisgot na ako. Ako'y nilibak ni mo, uy. Ha? Dugayasan magsugod sa ilang program, Ma'am, uy. Para makauli na ko. Maugi na ang akong pinaka-hate. Kanang imo kong ipada para mo represent ni mo. Kapoy kay pinastik sa mga tao, Ma'am. Althea, ngano bang anti-social man jud kaayo ka? Basta, human sa awarding, mupauli na ko ha. Dili na ko mahuman. Thank you. Apil din siya ining event. Thank you for having me. Ako i-check ang program, eh. Naagid ay ang name. Opening number. What? Apil sad siya sa mga awardees? Ngano na apil man itawon ni siya, uy? Great contribution na din ang iyang pag-viral-viral kunuhay. My goodness. Another round of applause for Miss Violeta Mondragon, represented tonight by her beloved daughter, Miss Althea Mondragon.
Smile o pinastik na sa taini. Our next awardee is the youngest among our awardees tonight. His sensational increasing popularity has put our once unheard of municipality on the map. So to speak, ladies and gentlemen, our one and only Bimbo! Thank you, thank you. Thank you. Magtupad pagid mi. So disgusting. Thank you, thank you, thank you. Hi. Makalakot ba yawi? Abi man ako makalakaw na ko after sa awarding. Gipapil pa magyug ko sa kaon-kaon. Basta, after na ko kaon, mulakaw na gid ko. Ay, salamat. Naka-escape na gitaon ko. Muhapit na ako sa restroom. Murag di na gyud ko makaabot sa bahay ani. Gamay na lang gid nga pasensya. Next year, mawaan ako aning dapita. Adto na ko motiwas akong pag-eskwela abroad. Oh, Hi. Asa ni si Ma'am Violeta? kinahanglan bang may baw ka? Aw, dili good. Nangutana lang good ko. Pwede ba? Ayaw ko na pag-alib eh. Muagi ko. Tarong ka na sa good kong storya. Award sa daba ko. Parehas mini-mami ni mo. Oh. Unsa na imong ikasulti? Dili na ko ni mo matabas-tabas. Altea. Naka-viral video ka lang gani, feeling superstar ka na? Timan ini, Bimbo. Bisag unsa pa imong maabot, dili gid ba usab ang akong pagtan-aw nimo. Para nako, abog ka lang. Ouch! Sakit! Lahos lang ay. Abog yun? Yawa pa yun ay. Abog. Sige lang. Okay ra nga, tawgon kinamog abog. Asa karaman unya na ko ba? Mapuling karaman unya ining aboga. Invitation? Basta rin, Jo. Unsa ni nga invitation? O, ila kang invite nga usa sa mga guest? Yes, Jo. Wow, murag dako man ni nga event. Dako kay Jo, uy. Mga influencer sa tibuok nasod ang gi-invite, ana. Og ila kong gi-appeal, Jo. Di na gini ka basta-basta, Bimbo. Papapicture ko, Bi. Uy. Okay. Ito lang. Di na gid, Jo. Di na gid. Big shot na gid ko, Jo. Unsa man na kitapukan sa mga estudyante? Ambot. Mananaw kita, ha? Okay. Tiguman gid na ako ang ticket ay. Ay, syempre. Excuse me? Ay, madam. Good morning. Good morning. Unsa din nyo gitapukan? Ay, gusto na sa maabot nga Beacon, madam. Unsa? Event sa mga influencers sa Tibok Nasod ba? Og apil si Bimbo, madam. Oh, Proud gyud kay taniya, madam. Kay taas na gyud kay ang level ni Bimbo. oh? Yes, madam. Tanaw niya taana, ha? Oh. Gaga man tingali itong babayhana. Kung mananaaw sila kay mga ihas sila, dili ko na i-apil. Nang igo na, anak. Huwag tangan na sa imong hunahuna. Hindi man gud mami, makalagot man gud kaayo. Hangtod ron ngano ni pilit ra manggihapon nato ang pangan atong tawhana. Altea, gamay ra kaayo ning lugar. Gamay ra ang mga tao. Natural ra gyud na. Labi pa nga. Taas-taas sad ang panahon nga nahimo siyang part sa atong household. Pwede ba nga imo na nang ibaligya ang eskwelahan, ma'am? Anyway, next year, ato naman ko sa abroad mo tiwas og eskwela. Balik na lang ka syudad, ma'am. Hinoon, pwede raman ko ma-resign as chairman of the board o mag-shareholder na lang. Anugon masabgod, mayo man ang dagan sa eskwelahan. Bahala ka. Basta kay for me, it's best nga mamahawa na ta ining dapita. Imposible nga wa mo abot nilang balita nga apel ko sa umaabot nga conference sa mga influencers sa tibuok nasod. Big nila na unsa kay ilang reaction karon no? Timan ini, Bimbo. Bisan unsa pa imong maabot. Dili gid mausab ang akong pagtan-aw nimo. Para nako, abog ka lang. Hilasa gid manulti pihanay. Hilas. Namarugod akong balhibo nga nahinumdum siyang gisulti. Pero okay ra. Awa niya laki. Makakita raon niya kas asa mo abot ning imong gitawag nga abog. Wow, bay! Di ko makatuloy ni bay. Nagpa-picture ko with Ivana Alawi tungod di mo, grabe!
Ya, bay, usay mong gibati, ha? Itong first time yun nga, imus lang na-meet sila si Mimiya, si Bisaya Kunyo Girl, si Erwan Yusuf, Ivana Alawi, ug si Niana Guerrero. Kisa ko itong uban, bay? Sila kong TV, si Isner. Daghan pa. Ay. Bitaw, bay, sa tinuod lang. Hangtod ron. Mura ra magyapon ko gadamgo nga nakaapil ko niya itong mga tawhana. Lagi? Ako pag yung nakita ang pinaka-idol yun ako dito. Kisa man si? Si Ricky Bangis Garing. Na, pariyata, idol ni ko na. Gabi na. Ano ba yung usa? Isa, Si Jay Badayos. bitaw. Bay, kung wata magkastorya ron, di gagyapon ko makatuo nga tinuod tong tanan. Lain pa yato ba? Huwag yung mutan o si Altian. Dito mo tanaw na ko, bay. Abog ragod ko sa iyang pananaw. Abog yun. Iyara bay akong alalay sa una. Pero lahi nakakaroon, bay. O sana kas mga bituon sa langit. Layap ka na tinuod, bay. Aw, di pa yun tingali. Pero paingo na yun ha. Aw, magdilang anghel ka unta, bay. Basta, maogan na ako nakita ni mo, bay. Nga musikat yung bay. Mabitaw nga, karon pa lang, musip-sip na kudaan ni mo. Lawgawa sa mo, sip-sip magad. Bitaw, bay. Seryoso ba? Bisan naman ako yung mga tiil, bay. Pero doon naman ko yung mga kamot nga magamit para pagtabaw promote mo. Paano sa yun eh? Pero kung wa ka mawagtangi og mga tiil, tingali padayon pagyapon kang pangbuli na ko, bay, no? Mausad. Bitaw, bay, no? Mugiruag, bitaw na ako sa una, eh. Hilas, maldito. Okay ra, bay. Sa una naman to. Di naman karon, di ba? Maugid. Basta kay, mao na to. Tabangan ko na mag-promote, ha? Oo, uy. Tabangan yung promote kutob sa kong mahimo. Gwapuhan ni imong sakyan dong, eh. Ha? Gwapo. Anong kayo ba mong katso nga lalaki ni sakinan? Ha? Joke, eh. Joke. Kay niingon ko gwapo. Walan ko kagets da. Ay, lugawa gid sa. Ano man? Nagtuom kong kutob bagid ko sa motor. Kasakyanan man nun kong martilyo. Mao gyud. Oh, tanawa oh. Kutob sa tong malabyan mulingi gyud. Sikatan nimo eh. Ha? Wa mo sa sila kay bawo, nga ako ni. Wa pa tingali sila mahibaw ron. Pero di mahumaning adlaw mahibaw na ang tanan nga imo ning sakyanan. Ah, Ngano? ang sakyanan sa mga dragon, so. Murag, na biryam, no? Atong hunungan? Dili, oy. Dili makontak ang mekaniko? Oh, OMG! Unsa naman ni nato, ma'am? Mo try tagpangayo og tabang kun may moaging kasakinan. Naagi nagpaingon din ma'am. Wow! Martilyo? Bago kayo, oh. Para ha. Ikaw lang, ma'am. Oh. Na, nilapas na noon. Wa man mo parahagod. Ikaw man kudunta ang pabor. Lainan man ko, bi. Sige na lang, maghuwat na lang tag dunay laing nga sakyanan. Dili tingali to taga dinhi kay wa man mo minor pagtungod nato. Wa to makaila nato. Murag nabili gid sila. Wa mo sa sila ni para. Awo na nawag na tingalig ni kaniko, so. Tingali. Lain mo sa mo volunteer ta. Abi pa lang, nagpa-show ta sa tong sakyanan. Okay. Akong videohan ang lugar aron imo dayon ming malugit. Wa kay ko kahibaw sa pangani ining lugar, Nganong lain man akong feeling atong martilyo. Kinsa man day sa kay Siya nga, wa ka tanaw. Kakitaon taga kinsa mga kasikit-sikit dito ni Bimbo. No, imposibleng siya. Paingon na dinhi ang mekaniko. Ha? Oh, ngano ka? Wa, mami. Maayo gani na kakita patag ka parkingan. Gamay ra sad kaayo parking area ang simbahan, uy. Oh, ang martilyo. Nagka-park man lagi. So, taga dinhira ang tag-iya. Oh. Well, it's none of our business anyway. Dali na, mga naog na ta. Bye, Bimbo! Bye! Amping! Althea, nakakita ka? Si Bimbo, may paingon sa giparking nga martilyo. Oh, siya gyud ang tag-iyaan ng maong sakyanan. No way! Ingon ana siya kay ingrato, mami. Mura na si kinsa nga nakatsamba lang. Hilas na kaayo. Stop it, Althea. Gikan pa tananimba. Dili kalikayan, ma'am, uy. Sharo, wag siya makakita na to ato nga time. Iyara kitang giagian? Dili ta makablame niya, Althea. Why not? Nalimot ka? Nga wa na tamutagad nila? So what? They used to be our slaves, mami. Althea, Oh, nganong mihunong man ka, mama? unsa tong imong gisulti? Usbara ko to. Oh, Usbato! asa ato? Katong niingon ko nga they used to be our slaves?
Kung makasulti ka, mura kag prinsesa. Ayaw palabig pataas, Althea. Nakadungog ka sa ebanghelyo ganina. Ang nagpataas, ipaubos. Ang nagpaubos, ipataas. Nga no, ma'am. Bakak mo dito akong gisulti? Bakak! Ato man silang gisulduhan sa una, ma'am. Empleyado! Dili ulipon! Aro nga! Same ramang guna, ma'am. Then not! Whatever. They used to be our slaves. Diyos ko, grabe. Ingon nakaubos ang pagtanaw ni Althea sa among mga kataba. Nga bisan lahi na ang ilang kinabuhi karon ni Mike o Bimbo. Ingon gyapon kaubos ang iyang pagtanaw nila. Diyos ko, pasaylo ang akong anak. O pasaylo ako nga wa makagiya niya sa husto. Pasaylo ako. Okay na ni, Cho. Okay na ni mo akong gikuha ang unit. Dili okay, Cho. Sabay dili. Dago kayong okay. Nang pamugod ba? May nahinumduman ako. Ang mga Mondragon? Oh. Walang damuhasa? Magkapalit ra sa daytag condominium unit, parehas nila. Bimbo, nagkikompetensya ka ba nila? Wa man nun, Cho. Kining mga nahitabo ron, wa naman nini nako tuyo. Gigrasyahan na mugid ko. Salamat ko maguna. Nga wa ka magunahon na nga makikompetensya nila. Di man sa na mahitabo, Cho. Kay wa mo ko'y negosyo nga ikakompetensya nila. Amaw. Pakikompetensya sa kahimtang buta ko ipasabot. Kagets mong ko, Cho. Joke naman good. Ikaw yun. Pero, Cho, Unsa man? tinood magid nga wa ko makikompetensya nila. Ano ako man buhaton. Pero Unsa man? di isa kalikayan nga tungod nila maong naningkamot ko. Oh. Sakit kayo tawgon kag abog, Cho. Ha? Wala mo kumusulti ni mo, Cho, kay di sa ko gustong maapiktuhan ka. Pero murag, okay naman ka. Sultihan na lang ka. Gitawag kag abog ni Ma'am Althea? Ayaw na kong pagmam niya, Cho. Di bitaw ni mo siya maestra. Oh. Gitawag ko niya abog. Bisan unsa pa kunoy akong maabot, maogrugid na iyang pagtanaw nako. Abog, Oh. Cho. Ayaw dibdib ba, ha? Makasa na sa kunin mo ini. Okay ra. Nagkulat lang ko. Kuratan ka, Cho, sa. Sakit ka, Cho, eh. Liman ka nga, bisan unsa pa'y akong maabot. So, bisan mahimo pa niya akong presidente sa Pilipinas, abog ragyapon ang iyang pagnanaaw nako. So, bisan maparihas pa ko kadato ni Elon Musk, abog ragyapon iyang pananaw nako. Sige lang dong. Kung abog ta silang pananaw, diamante matas pananaw sa Ginoo. Kana, okay, Cho. Bitaw mo. Cho, Sa imong gisulti karon, nakahuna-huna lasag ko. sa unsa man, Cho? Mao di. Ha? Mao ding unsa, Cho? Mao di ay nga bisag unsa pay akong buhaton. Wala gibili para ni Ma'am Fiolita. Kay abog ra sabya tingali iyang pagtan-aw nako. Mao di ay. Og sunda ang lain pang sumpay nin sugilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. Katkaton po ang langan. Kung palihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Og daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayon, pagpaminaw, og advance Merry Christmas and a Happy New Year.